Malita. Good morning, sir. Yes, ma'am. Good morning. Yes, sir. Salamat kayo sa paghulat, sir. Maki-update unta mi unsay latest assessment sa MDRRMO sa baha sa Malita po. Yes, sir. Yes, ma'am. Base sa ato ang Ardena team kagahapon, no? Natay confirm nga upat ka balay jud ato ang totally damaged, no? Wash out yun siya. Then natay tulo ka partially damaged within the poblasyon lang na siya, ma'am. Yes. Then, sa latest update na ito, kagabi is, ato ang mga evacuees natay a total of 1,995 ka mga individuals. Mhm. Kini naakini siya sa mga tulo ka barangay pa lang ang amo ang nakuha nga data samtang wala pa man maghatag og report ang mga barangayan. Pero padayon ang amo ang assessment karon Ardana team dito sa nagkalain-lain ng mga barangay para makuha namo kung nabagyo mga damage no nga nahitabo bahin kabahin at mga pangitabo nga ba. Oo. Sa poblasyon man natay additional na 163 kagabi. So ang Phyllis na atay 6 lang ka pamilya, Mhm. ang barangay Tikal natay 18. So wala pa na karon ang mga update samantala ang amo ang team karon naakaron dito sa barangay dito para sa clearing operation nila dito no kay ang ilang kadalanan agian pod sa hinungdan sa apaw sa tubig nga daghan og mga kahoy nga nangatumba o kini mga yuta nga tapok dito sila ang dalan. Mhm. O sa laing bahin sa barangay po ma'am dito sa barangay Pangalyon karon ongoing nga to ang assessment sa mga landslide nga naman nahitabo dito. Matud pa sa atong barangay captain na nahinabit nato kagahapon through messenger Mhm. video call ana sila yung mga unom ang reported sitios ang nakalandslide sa ilang lugar po. Mhm. Sir, wala ba'y casualties nga natala? Kalusot ko ma'am so far wala may reported na casualties. Maayo, sir, no? Sir, maki-update lang ko atong ato lang klarohon, sir. Kato ganing tulay sa may Bulila padulong Kibalatong ba to, sir? Nakankan, sir, wala to nahugmak. Tama ba to, sir? Yes, sir. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Wala to siya dili to sa ingon nga award kasi mga news nga award collapse. Mhm. So actually dili to siya na collapse ang iyang structure wala gyud na siya maunsa. Mhm. Katulang approach kanang mo approach bitaw kang mo patong ka sa tulay. Yes. Simentado mo na siya yuta man ang ilalom. Mao to ang gikankan sa tubig tungod sa kakusog sa current sa tubig. Og dako ang tubig nga nituyok dito sa iyaha buto nga na hugmak ang iyahang yuta. Mhm. Pero sir, dili pa to maagian karon, sir, no? Sa pagkakaroon ma'am, dili pa, ginapatrabaho pa ito karoon kaya ang atong equipment, iuna dito po ang kabukiran nga para makalusot ang ato ang team nga sa ilang mga operations. Oo. Asa ang alternative nga agianan padulong? Unsa ganito nga lugar, sir? Barangay Bulila padulong Kibalatong? Yes, ma'am. Barangay Bulila connecting tama, Barangay Kibalaton. Then ang route nila kanang Barangay Tikal o Kibalatong, dito na siya moagi sa Barangay Bito, mutuyok na siya dito sa Barangay Mana, paing mo sa poblasyon. Mhm. Okay, sir. Sir, sa pikas bahin. Sir, amo lang klarohon, amang goy nang gawas karon nga mga kining istorya sa social media na aday na anod nga balay, sir. Na ba mo'y natala ana, sir? Yes, ma'am. Kato siya nga istorya. Una ang katong ato ang katong yung upat na confirm na totally damaged na balay no. Moto siya ang na wash out yun siya sa katong baha. Kasi na sila sa pinakadaktin po sa sapa. Okay, sige po. Sir, as of now, kumusta inyong weather diha karon? Yes, ma'am. Kaloy sa Diyos karon medyo murag ni hayag ang kalangitan. Doon na lang mga madagumon na panganod. Apan nakasinati na kami diri og hangin-hangin dili pa rin kaniya tong mga pito na kaadlaw nga wala gyud hangin niya pundo ang dagong sige ubulan so walay posibilidad nga maanod ang panganod nga nagdala ubulan. Okay, Sir Norberto, lastly, sir, imong mensahe ngadto diha sa mga naapektuhan nga mga pamilya sa baha ingon man sa mga gusto muhatag og hinabang donasyon sa mga apektado. Yes, ma'am. Salamat no sa mga tao sa mga nagkalinain nga manahin sa gobyerno or kining mga private sectors. Pwede mo mohatag o ginabang din ni ipagi lang sa ato ang MDRRMC Emergency Operation Center. Naatag rin himutang sa likod sa ato ang munisipyo. Kabahin po sa ato ang mga katauhan nga nakahiagom karon sa mga
kadaot sa panahon. Mangihangyo nga kung tanaw ninyo nga dili maayo ang panahon unya naamo sa tatlin sa sapa. Mamahimo nga pwede ka mo evacuate sa ato mga designated evacuation facilities sa ato mga barangay, poblasyon at din sa temporary shelter na sa gym. O ang gobyerno sa LGU o sa probinsya sa Davao Occidental andam nga mohatag og serbisyo 24 hours a day. Ma'am. Yes sir, sir, kabalo ko busy mo, wa pagyud intaw mo itulog sir, pero ako nagpasalamat sa inyong panahon higayon nga gihatag dinhi sa atong programa aron makahatag og update dinhi sa kahanginan. Sir Norberto, saludo mi sa inyo og daghang salamat. Salamat ma'am. Ato nakauban mga kasama si Sir Norberto Haso, ang Emergency Operations Center Manager sa MDRRMO.